panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ang giingon dire: sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simeon nga gianggaag Negro, si Lucio nga taga Cirene, si Manain nga namatutuuban ni Gobernador Herodes ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo: igahin alang kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buluhaton nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya ilang gipalakaw sila. Si Henry Martin, usa ka misyonary ngadto sa India sa una, miingon nga ang Espiritu ni Kristo, Espiritu sa mga misyon. Ug kung mas nagkaduol kita kaniya, musamot gayod ang atong tinguha alang sa buluhaton sa pagpangmisyon. Well, kung ako ang inyong pangutan-on mga kahigalaan, uyon kaayo ko sa giingon ni Henry Martin. Si Pablo ug si Bernabe sa atong teksto karon nakasinati sa susamang kasinatian ni adtong nagministeryo sila didto sa Antioquia. Gitawag sila sa balaang espiritu aron ipakuyanap ang ebanghelyo didto sa Europa. Nagsugod sa pagsimba ang buluhaton sa pagmisyon. Sumala sa atong teksto, ang sugilanon nahitabo didto sa simbahan sa Antioquia, diin atua ang mga propeta ug mga magtutudlo. Apan sa dili pa kita mo padayon mga kahigalaan, kinahanglang linawon usa nato ang importanteng mga punto. Ang giingon sa atong teksto, aduna pay mga propeta didto sa simbahan sa Antioquia ni adtong panahona. Well, aduna pay mga propeta ni adtong panahona tungod kay wala pa man makumpleto ang tibuok Biblia. Apan sa atong kapanahunan karon, wala nay gitawag og direct revelation nga madawat ni bisan kinsa gikan sa Ginoo. Kining direct revelation mga kaigsuunan mao kining literal nga madunggan sa mga tawo ang tingog sa Ginoo. Wala na sa atong kapanahunan karon tungod kay ang tanang plano sa Dios gipadayag na sa Biblia. The Bible is already complete. The age of direct revelation from God has already passed.
Aduna pa ba gihapoy prophetic ministry ang simbahan karon? Wala na kung maghisgot kita og direct revelation nga madunggan sa mga tao ang literal nga tingog sa Ginoo. Pero in a sense, aduna pa gihapoy prophetic ministry apan dili na pinaagi sa direct revelation kundili pinaagi na sa gitawag og public proclamation of the Word of God. Diin ang magwalali susama sa mga propeta sa unang kapanahunan nagadeklarar sa mensahe sa Dios ngadto sa mga katawhan. Sama sa mga propeta sa una, ang mga magwalali nagaabli sa ilang mga baba ug nagaingon, "Thus says the Lord," o ang Dios nagaingon. Dili magpanuko ang mga magwalali sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid o pagbansay sa mga katawhan diha sa pagkamatarong. Sama sa mga propeta kaniadto, ang mga magwalali nagaingon usab og taliabot ang mga adlaw. Ang kalainan lang sa mensahe sa mga propeta kaniadto ug sa mga magwalali karon mao nga natuman na ang tanang mga panagna tungod kay miabot na ang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo nga maoy unod sa mga panagna sa mga propeta sa daang tugon sa Biblia. Sa katapusan, susama sa mga propeta kaniadto, ang mga magwalali karon nagaproklamar mahitungod sa umaabot nga adlaw sa paghukom, diin pagahukman ni Jesus ang tibuok kalibutan sa pamaagi nga matarong gayod. Apan kinahanglan natong hinumduman nga ang basihan sa atong mga pagwali mao ang Biblia lamang ug dili ang mga panan-awon kuno ni so and so, nakigistorya kuno ang Dios kaniya, gipadamgo kuno siya, etc. etc. No, dili ka na ang basihan sa atong pagwali karon. Ang nahasulat lamang sa Biblia ang atong iwali ug wala nay lain pa. So sa atong teksto karon, samtang nagsimba ang iglesia didto sa Antioquia, nagpadayag ang balaang espiritu kanila nga igahin si Pablo ug si Bernabe alang sa buluhaton sa pagpangmisyon ngadto sa dapit sa mga Hintil. Ang balaang espiritu usa ka persona, dili siya murag hangin lang sumala sa gitudlo sa mga saksi ni Jehova. No, ang balaang espiritu persona. Ug sa atong teksto karon, nakig-istorya gayud siya mismo sa simbahan didto sa Antioquia nga ipagahin si Pablo ug si Bernabe alang sa misyon. So we cannot avoid emphasizing once again the mysterious doctrine of the Holy Trinity nga klaro kaayo nga gitudlo sa Biblia. There is only one God, but that one God exists in three distinct persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, nagatawag ang Dios alang sa pagpangalagad kaniya sila nga iyang mga pinili. Ikaduha, ang iglesia ang nagpamatuod o nagbalido niini nga pagtawag. Ug ikatulo, ang iglesia ilalom sa pagmando sa balaang espiritu mao ang nagpadala og mga misyonero inubanan sa mga pag-ampo ug suporta niini. Mudangat na kita sa unang punto. Nagtawag ang Dios alang sa pagpangalagad kaniya sila nga iyang mga pinili. Basahon nato ang bersikulo 2 sa atong teksto. Ang giingon dire, usa ka adlaw ni ana samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, igahin alang kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buluhaton nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Makita nato diri mga kahigalaan nga ang Dios ang nagahin sa iyang mga sulugoon alang kaniya. Atong gikonsulta ang orihinal nga Griego nga pinulungan sa pulong nga gahin ug nagpasabot kini nga ilain o himuon nga pinasahi. Well, ang mga katawhan sa Dios sa kinatibuk-an
mga nilain nga mga katawhan gikan sa kalibutan. Apan gikan niini nga mga tinubos ug nilain nga mga katawhan, aduna pagayoy gigahin ang balaang espiritu nga mga sulugoon nga mao'y mubuhat sa pinasahi nga tahas sa pagwali ug pagproklamar sa ebanghelyo ug sa pagdumala sa iyang simbahan. Mga kahigalaan, ang Dios mismo ang nagtawag og mga pastors ug mga magtutudlo aron sa pag-atiman sa iyang iglesia. Paminawan ninyo ang giingon sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Ang giingon dire, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtutuo nga gitugian sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. Ang simbahan nga gipalit sa Dios pinaagi sa iyang dugo. So nakita ninyo, ang balaang espiritu ang nagahin og mga tawo aron mahimong mga pastor, magwalali ug magtutudlo. Kung ang tawo ginahin, mga kahigalaan, ang buot ipasabot niini, pinasahi gayod siya gikan sa ubang mga tawo. Well, sumala sa gikaingon ko na kaganina, ang iglesia sa kinatibuk-an pinasahi gayod gikan sa kalibutan. Kung ang kalibutan nagiyanang sa kasalanan, ang iglesia kinahanglang magkinabuhi nga balaan. Ang Roma kapitulo 12 bersikulo 1 nagaawhag sa iglesia nga dili musunod sa naandan sa kalibutan. Apan sa konteksto sa atong pagtuon gikan sa atong teksto, gipahibalo kita nga ang mga pastor kinahanglang mahimong pinasahi gikan sa ubang mga miyembro sa iglesia sa Dios. Kay ngano man, unsa man di ay ang ilang pinasahi nga tahas nga dili kasagarang mabuhat sa ubang mga sakop sa panon sa Dios. Una, gitahasan sila nga panguluhan ug pagadumalaan ang panon sa mga katawhan sa Dios. Ikaduha, gitahasan usab sila nga amumahon ang mga karnero ni Kristo ug dugang pa gihatagan sila og pinasahi nga tahas nga magtuon og duro sa pulong sa Dios aron sila makatudlo og insakto tungod kay manubag sila kung sipyat ang ilang gitudlo sa mga katawhan. Mao kini ang giingon sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 1. Tinuod nga gisugo sa Ginoo ang tanan niyang katawhan nga mag-atiman sa usag-usa or atimanon ang usag-usa, apan ang mga pastor espesyal gayod niyang gitawag alang sa mas bugat nga pag-atiman o pag-amuma sa iyang mga katauhan. Ug samtang ang mga pastor matinud-anon nga nagabuhat sa ilang tahas, gisugo usab sa Ginoo ang iyang iglesia nga hatagan ang mga pastor og doble nga dungog ug pagtahod. Paminawon nato ang giingon sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 17. Ang giingon dire, ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan, angayng ilhon nga takos sa doble nga suhol, labi na kadtong naghago gayod sa pagwali ug pagtudlo. Ug dugang pang mga kaigsuonan, ang giingon sa mga Hebreyohanon kapitulo 13 bersikulo 17, ang giingon dire, tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kun dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makaayo kaninyo. Karon, unsa man ang pinakaunod sa pagtudlo, pagwali ug pag-atiman sa mga pastor? Ang tubag, sumala pa sa Biblia, nga ang pastors kinahanglan nga magbayaw kanunay sa ngalan ni Kristo, sa pagpailaila kang Kristo kanunay ngadto sa mga katawhan, ug sa pagmantala kanunay sa grasya sa kaluwasan sa atong Ginoong Hesukristo. So, mao kadto ang unang punto mga kahigalaan. Nagatawag ang Dios alang sa pagpangalagad kaniya, sila nga iyang mga pinili. Ang Dios ang personalmente nga nagatawag. Dili ang tawo ang mitawag sa iyang kaugalingon,
kundili ang Dios mismo maoy gapili o gatawag sa iyang mga sulugon. Karon ang pangutana, kinsa man ang mupamatuod o mubalido o muila nga ang usa ka tawo tinawag di ay sa balaang espiritu aron mahimong pastor? Mao kini ang ikaduhang punto, mga kigalaan. Ang iglesia mao ang magpamatuod o magbalido o muila sa mga tawo nga tinawag sa Dios alang sa pagkapastor. Nagatawag ang Dios sa iyang mga sulugoon pinaagi sa pag-ahensya sa iyang iglesia. Ang buti pasabot niini, ang simbahan mao ang muila o mo-recognize sa mga tawo nga gitawag gayod sa Dios. Ang pangutana, unsaon man nila sa pag-ila? Unsaon man sa church nga ma-recognize nila ang tinawag sa Ginoo? Well, the good news is that wala nagkulang ang Biblia. Adunay klaro kaayo nga mga kwalifikasyon nga gisulat sa Biblia kung unsaon sa pag-ila sa iglesia sa mga pastor. Paminawan ninyo ang mga kwalifikasyon sumala sa nahasulat sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 7. Pamalandungi kini, mga kaigsuunan, kay daghan rabang nagpastor karon nga wala makapasar ani nga mga kwalifikasyon. Bali, sila lang ang nagtuboy sa ilang kaugalingon nga pastor kuno. Sila apan layo ra kaayo ang ilang kinabuhi sumala sa pastor nga gilarawan sa Biblia. Mao nga paminawa kini og duro, mga kahigalaan, unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 7. Ang giingon dere, tinuod kining maong panultihon, ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. Busa kinahanglang dili masaway ang pangulo sa simbahan, usaray asawa, maugdang, mahigugmaon sa kalinaw, maabi-abihon ug maantigong mutudlo. Kinahanglang dili siya palahubog ug dili palaaway, kundili malumo ug makigdaiton. Kinahanglang dili siya nawong og kwarta. Kinahanglang maayo siya mudumala sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kung ang usa ka tawo dili maantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios? Well, sa dili pa kita mo padayon, mga kaigsuunan, diri kasagarang bagsak ang mga nagpailang pastor kuno sila. Tungod kay ang mga anak nila ang number 1 nga badlungon. Tiwaso nato ang sumpay. Kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabig, kay tingali unyag magmapagarbuhon siya pag-ayo, ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. So nakita ninyo, mga higala, dili day basta-basta ang kwalifikasyon sa pagkapastor. Ug dili day basta-basta nga moproklamar ang usa ka tawo nga pastor kuno siya ug magwalali. Kinahanglang ma-recognize siya sa tibuok simbahan nga nakapasar sa biblical qualification. Adisir siya ordinahan sa pagkapastor. Ang giingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 15, unsaon man nila pagwali kung walay nagpadala kanila? Well, kinsa man ang magpadala? Wala nay lain kundili ang simbahan. Susama sa nahitabo kang Bernabe ug kang Saulo sa atong teksto. Mao nga kinahanglan nga ang church careful kaayo sa pag-recognize og mga pastors. Gani ang giingon sa atong teksto, nagpuasa gayod sila og duro, nagpuasa ug nagampo ang simbahan didto sa Antioquia, adisir nila gipadala si Bernabe ug si Saulo ngadto sa buluhaton sa misyon. Ang Dios ang nagtawag og mga pastor, apan ang simbahan ang muila sa mga tinawag ni Kristo, sumala sa gipadayag niya nga mga kwalifikasyon sa Biblia. Kinahanglang dili magpataka ang simbahan og recognize og mga pastor. Ug nagtuo ko, mga kahigalaan, nga diri nagkulang ang kasagarang mga simbahan. Mao nga nabulingan ang testimonyo niini tungod sa mga pastors kuno nga ilang gi-recognize
apan bagsak di ay sa mga kwalifikasyon. Ang uban kanila palaaway, mahilig og lalis, kalibutanon kaayo og kinaiya. Napaman gani mga pastor kunuhay nga palahubog gihapon, unawong og kwarta ug labaw sa tanan, gubot ang pamilya tungod kay dili maantigong mudumala ug mudisiplina sa mga anak. Ang mga asawa pod number 1 nga chismosa. Igsuon seryoso kini. Wala nagtiaw-tiaw ang Biblia mahitungod sa mga pastor. Mao nga atong iampo padayon ang mga pastor. Ug kung ang pastor sa inyong simbahan igsuon klaro kaayong bagsak sa biblical nga kwalifikasyon, nagtuo ko nga oras na aron kamo mangita og tinuod nga mga pastor. Sugdi kini sa mga pagampo ug pagpangaliya. Sumala sa gibuhat sa simbahan didto sa Antioquia. Nagtuo ko nga ang Dios puno sa grasya ug mutubag siya sa atong mga pagampo. Well, kung aduna kamoy dugang pa nga mga pangutana mahitungod niini, bukas kanunay ang akong cellphone 0935-744-3030. Mao kini usa sa atong tinguha sa atong programa diri sa kahanginan aron atong matabangan ang mga simbahan nga mariporma ug makasunod gayod sa standard sa Biblia. Oras na aron mo sidlak ang simbahan diri sa atong nasod. Ang punto sa atong pagtuon mga kahigalaan mao kini. Ang lokal nga simbahan maoy maningkamot nga makita nila ang mga ebidensya sa kinabuhi sa usa ka tawo kung tinawag ba gayud siya sa Ginoo alang sa pagkapastor. Kung muingon siya nga tinawag siya apan gubot ang iyang pamilya, dili niya mapitol ang iyang mga anak, mutubag-tubag kaniya, bagsak siya. Bisan pagkapila pa siya graduate og Bible school o seminary. Kinahanglang paningkamutan una niya nga mahapsay ang iyang pamilya. O di ba kaha, palaaway siya o mahilig makiglalis o dili pino ang kinaiya niya. Makasala na gayod ang simbahan kung ilang i-recognize gihapon kana nga matang sa tawo aron mahimong pastor nila. Hinaot nga nakita ninyo kini mga kaigsunan. Ang simbahan pod ang gitahasan sa Ginoo nga magpadala og mga missionaries ug church planters. Wala nay lain. Ang simbahan usab ang gitahasan sa pagbansay sa mga kalalakihan aron sila mahimong mga pastors. Mao nga dako gayod kaayo ang papel nga gisangon sa Dios sa mga simbahan nga iyang gitanom sa nagkalain-laing dapit. Ingon ani pod ka importante ang church membership. Si Kristo ang ulo sa iyang iglesia ug ang simbahan mao ang iyang lawas. Mao nga kung ikaw anaa kang Kristo kinahanglan nga mahimo ikaw nga kabahin sa iyang iglesia. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Ang iglesia, ilalom sa pagmando sa balaang espiritu, mao ang nagpadala og mga misyonero, inubanan sa mga pag-ampo ug suporta niini. Ang giingon sa bersikulo 3 sa atong teksto, busa nagpuasa sila og nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya ilang gipalakaw sila. Nagpuasa ug nagampo ang tibuok iglesia. Nagampo sila nga palampuson ug palambuon sa Ginoo ang ilang buluhaton. Human silang magpuasa ug magampo, ilang gipandong ang ilang mga kamot kang Bernabe ug kang Saulo. Mao kadto ang pag-ordina kanila alang sa missionary work. Ingon ini usab ka importante ang mga pagampo, mga kaigsuunan. Bisan pa sa gipadayag sa balang espiritu kanila nga igahin si Bernabe ug si Saulo sa buluhaton, nagampo pagihapon sila. They really wanted the blessing of God for this missionary endeavor of their church. Kining pagwali namo sa radyo, kining atong programa diri sa kahanginan, mga kahigalaan, misyon pud ni sa among simbahan. Ug amo gayud kining gihulom sa mga pagampo aron kini magmalampuson. Ang among simbahan, ang Covenant Bible Church, ug ang tanang kabahin sa Herald of Grace, Radio Ministries Philippines,
kanunay gayud nga nagaampo alang niini nga buluhaton. Ug igsuon diha sa pagtuo, duyog usab kamo sa mga pagampo. Magampo gayud kita tungod kay wala kita nagsalig sa atong kaugalingong abilidad. We trust only in the grace of God to make our labors for Him fruitful o magmabungahon. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtutuo, magampo gayud kita og padayon sa Ginoo nga magpadala siya og tinuod nga mga pastor nga mag-amuma ug mag-atiman sa atong mga simbahan. Kanang mga pastor nga iya gayong mga tinawag ug gipanalangina niya og kinaiyahan nga pasado sa biblical nga kwalifikasyon sa pagkapastor. Iampo nato mga kaigsuonan ang mga pastor nga patubuon pa sila sa Ginoo ug nga mas musidlak ang ilang testimonyo, pagkabalaan ug katakos sa mga pagwali. Ato usab nga iampo nga mas muinit pa ang ilang gugma alang kang Kristo ug sa iyang mga katawhan. Tabangan usab natog ampo nga kanunayng mahapsay ang ilang mga pamilya, ang ilang asawa ug ilang mga anak. Sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo, ayaw ninyo himuang hinungdan ang mga pastor nga salawayon nganong dili kamumuduol kang Kristo. Nagkulang ang mga Christian churches sa pagmatngon sa pag-recognize sa mga pastor. Mao nga adunay kaso nga mga makaguol. Apan dili kana balido nga katarungan nganong dili ikaw maghinulsol sa imong mga sala higala ug mudangop kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ayaw na og padugayi pa ang imong kahimtang. Makasasala ikaw ug dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon. Unsa may imong paglaom aron ikaw maluwas? Si Kristo lamang ang imong paglaom higala. Siya ang nag-ula sa iyang dugo didto sa cross aron mabayaran ang kinatibuk ang silot sa mga sala. Ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus maoy basihan sa imong kaluwasan. Undangin na og salig ang imong maayong buhat alang sa imong kaluwasan tungod kay ang imong pagkamatarong susama lamang sa dinug-an nga panapton at tubangan sa Ginoo. Mao kanay giingon sa Biblia. Si Kristo lamang ang makaluwas kanimo, duol kaniya karon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Amen ug amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kabong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Ang sulat ni Pablo alang kang Tito. Tito, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo, sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesukristo. Gipili ako ug gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios. Nagsulat ako kang Tito, ang matuod kong anak, sa pagtuo nga atong gibatunan. Ang Dios nga Amahan ug si Kristo Hesus nga atong manluluwas maghatag unta kanimo grasya ug kalinaw. Gibilin ko ikaw sa Kreta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman ug aron magtudlo kag mga pangulo sa iglesia sa matag lungsod sumala sa akong gisugo kanimo. Ang usa ka pangulo sa iglesia kinahanglan dili salawayon, kinahanglan usaray iyang asawa ug ang iyang mga anak magtotoo, dili mapatuyangon ug dili masupilon. Kay gitugyanan man siya sa pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya salawayon, dili garboso, dili dali nga masuko, dili palahubog, dili bangis, ug dili hakog. Kinahanglan hinuon nga maabi-abihon siya, mahigugmaon sa maayo, ligdong, matarong, balaan, ug mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siyang lig-on diha sa kasaligan nga pagtulunan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban ug makabadlong sa sayop niadtong musupak niini. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa
744-3030.